So kani bitaw nga buhok day no day diri jud gisuko day ang ako ang pagka hairdresser ba please lang. Kay lagi day tanawa ang buhok sa ako ang client karon. So kani yang buhok day no day inana man lang siya kadaot. Kay lagi day napariban daw na niya sa salon. Og 2 months pasad na siya day gikan pagpariban niya. So pag inana na nga klase nga buhok day no day grabe matarbaho na jud ni siya please lang. Anyway day before day ko nagsugod og butang og R1 ani is giagi sa nako ang iyang buhok day og hair treatment. So kana jud nga hair treatment day ang akong ginagamit day pag inani na nga klase ang buhok nga ako ang iriban. So first na akong gibutangan og R1 day no kanang buhok niya day nga wala na damage. Kay ni-react man lagi ang iyang damage hair day no day mo na nag-apply na sad ko nag hair protect. Sige humulang nako ng R1 day no sa wala na damage siya nga buhok day no og 30 minutes. Day ang tumoy sa buhok day kay damage siya man lagi day no day mo nang akong gihumol og tubig. Kay para dili siya mo react sa R1 nga ako ang gibutang ba. Pag human ana day no gius-us na day nako ang R1 sa tumo. Og gihumol lang to nako ang iyang damage nga buhok day no day og 10 minutes ra. Pag human ana is giwaswasa nako ang iyang buhok og gi-blower. So pag inani na nga klase nga buhok ang ako iriban day no so before ko magplansya sa buhok is nag-spray lang ko hair protect day no day kay para ang iyang buhok day maprotektahan sa init sa plansya ba. Kaya ang plansya man gud isa na siya sa makasunog food sa buhok. Pag human ako plansya siyang buhok day no nag-proceed na sad ko day sa pagbutang sa arto. And yes day no nag-arto ko anihang panahon na. Kay lagi day ang roots man gud siyang buhok day no day is dili pa man gud siya damage. Muna kailangan day is imuhaga po na siyang butangan og arto. Pero ang arto ani day no is ginahumol ra nako siya day og 20 minutes. Dayon ang panglock jud nako siyang buhok ani day no nganong sinaw kay sa tanan day no is nagbotox lang ko. Og kada sa botox na akong gigamit day no grabe na maka-repair sa buhok og napo na siya 80%. Muna bagsak og shiny kay sa tanan ang buhok sa kuang mga client. So kung unsa siya ka-dry sa wa pa na riban day no mao na pud ni siya kabagsak og ka-shiny pag human og riban. Pero day grabe kani nga buhok day no is dugay kani siya nako na human. Kay lagi nagsugod ko alas 8 sa buntag ani day no pero nahuman alas 6 na sa hapon.